kag kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Usa ni anak higayon nagampo si Jesus dito sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niya agampo mingon ang usa sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tudloi kami sa pagampo. Ingon nga si Juan nagtudlo sa iyang mga tinun-an. Si Jesus mingon kaniya, ingnan ninyo nini pagampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan. Maghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Og pasayloa kami sa mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Og ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Og mingon si Jesus sa iya mga tinun-an, pananglit usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii, og moingon kaniya, Tay, bay, pabaylo ako og tulo ka buok pan, kay miabot sa amo ang usa ko ka higala, og nga nagpanaw, og wala gayud ako ikadalit kaniya. Kung pananglit, tubagon ka sa imong higala dito sa sulod. Ayaw na ako sa muka, gitrangkahan na ang pultahan, og ang akong kabataan og ako nang higda na, og dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa may imong buhaton. Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya dili siya mubangon og muhatag kanimo pan, apan mubangon na lang siya og muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagpunay og pangayo. Og busa, sultihan ko kamo, pangayo og kamo hatagan, pangita og kamo makakaplag, pagtuktok o gablihan ang pultahan alang kaninyo. Kaya ang tanan nga mangayo hatagan, og siya nga mangita makakaplag, og ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usaba kaninyong mga amahan nga muhatag sa iyang anak og bitin kun mangayo siyag isda? O muhatag ba kanimos baka mo kaniyag tanga kun mangayo siyag itlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag og maayo mga butang ngadto sa inyong mga anak. Nan ang amahan nga tuas sa langit, labaw pang muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Palihog manglingkod. Mayong udto sa tanan. Kinumdum ko sa usa ka istorya, usa ka bata nga nagampo sa sod sa simbahan. Mingon sa isang pagampo, Lord, dagain taon ko og kwarta, kay gakinhanglan ko kwarta ipalit na ho sa mga material sa project sa eskwelahan, kay pikihan man ko dahong ginikanan og kwarta ron tungod kay kami magsuon ng eskwela, gadungan-dungan ang mga bayronon, tampuhon. Kung mahimo Lord, at least bisag na lamay 200 pesos, okay na Lord, kay makapalit na ko sa ahong panginhanglan sa project sa eskwelahan. Sige Lord, maluoy ka, matagiampo sa mga bata. Susan pari dito sa sakristi nakadungog man sa pagampo sa bata. Moto nga gihuwat sa pari nga mo gawas ang bata sa simbahan. Ug tuon man paggawas iyang gitawag, dong ari ra dong. Ari sa manon padre. Paglipay, angay kang malipay ron kay gidungog ang imuhang pagampo sa Ginoo. O di ay kwarta imo na kay mo na imong giampo. Dahay 100 pesos. Mingon ang bata, so salamat so padre kay gidungog jud sa ako ang pagampo sa Ginoo. Mingon ang pare, ayaw ko pasalamati ang Ginoo kay mo'y naghatag nimo sa mong 100 pesos. Nga ni sod ang balik ang bata sa sod sa simbahan, nagampo sa Lord, salamat kayo sa kwarta imong gihatag nako, tingali makatabang na ni sa hong mga panginhanglan sa project. Kung mahimo Lord, sunod nimong hatag adlaw niya iagi sa pari kay kuhaan mig 50%, no? Kay 200 may sige pangadyo 100 may gitunol sa pari. Mo to nga adlaw na iagi sa pari Lord kay kuhaan og 50%. May suon ang ebanghelyo karon nagtudlo nato si Jesus, o dihay usa sa mga tinun-an nga nangutana o nihangyo sa tong Ginoo, tudloi kami sa pagampo, tudloi kami sa pagampo. Ug mo kana ang gitudlo ni Jesus nga pagampo nga ato ang kasagaran nga hinibaw-an ang amahan namo, di ba? Mo kana ang pagampo nga kitang tanan mga biunyagan nakahibaw niya na sa pagampo.
O kining mong pag-ampo si Kristo mismo ang nagtudlo nini alang kanato. Basic prayer kini kanato. Bisan sa gamay pata mo ni unang gitudlo nato, no, sa mga katekista, sa mga ginikanan, o hangtod nga mo kini ang na-memorize nato ning mao nga pag-ampo. Dihayo sa ka bata nga gikan sa eskwelahan, padong siya muli sa ilaha, nilabay siya sa simbahan, nakadungog siya sa pag-ampo, no? Pag-ampo in English may lang gi nadunggan, nakadungog siya sa pag-ampo sa amahan namo. Moto nga pag uli sa ilaha, dagan-dagan siya, nay, tingag na nay, ano niga sa may kuan ani nagsangpit man. Nay, kanang kuan nay kay baw na sukog usay ngan sa Ginoo. Ayun ang bata. Ako sa may ngan sa Ginoo. Ang ngan sa ginunay akong nadunggan, Harold. Ano man? Kay dito sa simbahan ng nadunggan nagampo, mingon sila, Our Father in Heaven, Harold be thy name. Harold ko ngan sa Ginoo. Mo na may suon, no? Ang pag-ampo sa manamo. Mo na gitudlo kay naadihatong panginhanglan. Naadihatong panginhanglan. Ngadto sa Ginoo ang atong pag-ampo kinsa may wa makinhanglan og pagpasaylo. Nadiha kinsa may wa makinhanglan og kalan-on matag adlaw. Ato mga physical nga panginhanglan, pagkaon, di ba? Ato ang mga needs nato. Kinsa may wa magkinahanglan diha og kanang naay malig-on kitang malayo kita sa bugat nga mga pagsulay. Nadiha og nanginhanglan kitag amahan, di ba? Amahan nga murag mga anak nga nangita og kanang naay amahanon nga pagtagad og gugma sa ginikanan. Muna may igsoon nga diha sa ato ang pag-ampo manamo, nagtug-an ka nato nga kini di ay usa ka pagsulod sa basic nga relasyon tali nato sa Dios og kita. Nga ang atong relasyon nato sa Dios mura og amahan og anak. Kay gitawag nato siya og amahan og kita ang iyang mga anak. Diba? Si Kristo mismo mo'y nagtudlo na to nga tawgo na to ang Diyos ug amahan. Unique ka na sa mga Kristohanon o Kristyanismo nga pagtuo. Kay sa tanang mga dagkong tinuhan sa tibuok kalibutan, ang Kristyanismo lamang ang mutawag sa Diyos ug amahan. Dili na mahimo sa ubang mga tinuhan sa dagkong tinuhan sa kalibutan. Kita mga Kristiyanos lamang ang gitudluan ni Hesukristo nga mutawag kita og amahan. Muna nga ang ato ang relasyon sa Dios amahan ug anak. Ug mo kini ang nindot nga atong pamlandungan. Tungod kay ang nagtug-an ka nato kini mong pagkampo kay gitulo sa atong Ginoo. Kinsa ta? Kita day mga anak sa Dios. Mo na atong identity. Mo na nga confident kita nga moslitok ni mga pag-ampo ngadto sa atong Ginoo. Kay ang anak kanunay nakinhanglan sa amahanon nga pagtagad. O kita nga naglitok nini naatay kini bang nagtudlo ka nato nga pagka masaligon, dependence, musalig ta, gasalig kita og musalig kita sa tumbang pag-ampo isip mga anak. Kay amahan ang atong pag-ilang ngadto kaniya. Matud pa sa ebanghelyo, no, sa atong gibasa karon, bisan pa sa inyong pagkadautan, makahatag kamo gihapon og mga maayong butang ngadto sa iyong mga anak. How much more og labaw pa ni ana ang amahan nga tuwa sa langit nga muhatag sa Espiritu Santo nga inyong gikinhanglan, di ba? Mo kana nga ang ato anay kumpiyansa ta nga mo kan confident tang mo litok nini isip mga anak. Kay ang ato ang paggibati sa paglitok nini kita nagsalig lamang sa kaayos sa Ginoo. Ug mo na atong gilauman nga nay mahitapos tong pag-ampo. Kay kini pag-ampo sa mga anak ngadto sa amahan. Munang ang importante usab sa pag-ampo nini may igsoon nga gitudlos ng Ginoo nga persistent ta. Mulahotayon ta. Magmakunayon ta. Di ta mo undang niini. Kay ang ato ang kung kita mga anak di ta mo undang sa pagsangpit ngadto sa amahan. Kay usahay mong mawad-an taggana sa pag-ampo tungod kay para nato way nahitabo sa tuang mga pag-ampo. Dugay na tang ampo-ampo murag way mahitabo. Mingon ang atong ebanghelyo nga bisan pa sa murag way na minaw kanimo, sangpit lang kanunay. Bisan pag way murag jamoy so dito sa balay, tuktok lang kanunay. Bisan pag gilaay na ka sa paglitok nini kanunaya og ayaw kaundang sa pag-ampo. Muna may suon nga ang labing importante nga bisan pag murag way nahitabo, way naminaw, murag wa kadungga, ang importante nga kanunay kang konektado sa Ginoo sa pag-ampo. Tungod kay ang pag-ampo mo kana ang imuhang
connection nga to sa Dios 24/7. Kay muundang nagagampo mawad-an ka connection nga to sa Ginoo. Ug kana may suon mangutana ta nga gidungog ba sa tong pagampo, di ba? Naminaw ba sa tong Ginoo kano malanging daghan mga pagampo na to wa dunggaway ni tabo. Ang pagdungog sa tong Ginoo, paghatag siya iyang atong iyang tubag nga atong pagampo in His own way, in His own time, in His own holy will. Iya kana buhat kana sa Ginoo dili atua unsaon niya pagtubag. Wa tay labot unsaon niya paghatag sa tong ampo. Kay lain sa pamaagi pananglitan magampo kag mangayo kag kwarta ngadto sa Ginoo. Tingali dili kwarta yang gihatag, mayong panglawas, di ba? Ang yang gihatag kanato mangayo taog kanang naay kasulbaran sa tuang mga problema unya damortang nagampo kasulbaran daghan nga sapos-sapot tong problema. Tingali dili kasulbaran ang yang gihatag kundi lain kalig-on sa itong pagtuo, nalig-on ka sa mga suliran sa kinabuhi nga nakalahutay ka sa imong panaw ni kalibutana. Nana, may suon, lahi ayang pamaagi. Walang takalinggat, walang takabantay nga mauday tubag na dito sa tuang mga gipangayo nga to sa Ginoo. Kay nakaybawsag unsay angay nato, nakaybawsag unsay para nato. Muna nga atong tugutan ng Ginoo nga mo tubag sa atoang sa iyahang mga mutubag sa itong mga pagampo o gipangayo nga to kaniya. Muna may suon nga kung bot hunaon di gud automatic nga malagi na dili automatic nga mangay ka kwarta-kwarta jud kay di man ATM gud ang Ginoo, di ba? Dili sa automated machine ang Ginoo nga motuplok lang ka na sud imong card tuplok ko nimo 1,000 kanimong gikinahanglan 1,000 pa imong gawas dili na ang atong Ginoo, dili sa utangan nato kitay utangan niya. Una nga atong pasagdan ng Ginoo nga mo hatag sa atong sa iyang kagustuhan sumala siyang laraw plano alang kanato. So kana may suon ang pagampo nato dili ingon nga makautrok kini sa Ginoo. Prayer does not change God. Prayer changes man who prays, di ba? Ang pagampo di makautro sa Ginoo, makautro nato hinuon nga nagampo ngadto sa Dios. Di ba? Kay mao gito na nga mangampo tag milagruhi ko Ginoo kay nasakit ko daghan kong sakit murag imposible ning maayos doktor milagruhin taon ko. Ato magong ideya og mentalidad og milagro nga ang Dios musunod sa atong kagustuhan, di ba? Ang Dios mo mununot sa ato ang unsay atong gipangayo ngadto kaniya. Mo nay milagro para nato. Ang milagro di ay usab nga ang tao musunod sa kabuton sa Dios. So, ina na migsuon ang ato ang kinaiya ngadto kaniya sa pagampo. Isip mga anak, musalig lang ta ngadto kaniya. Di ta maundang, di ba? Di ta maundang. Kay matud pa ni San Padre Pio mingon siya nga prayer is the oxygen of our soul, di ba? Ang pagampo mo kini ang hangin nga ginhanglan sa tong kalag. Di ta mabuhi kun wala kini, di ba? Di ta mabuhi sa kini. Muna nga be persistent, consistent and insistent in our prayer. Ayaw kaundang kay connection nato na. Sa bitaw matatag lugar jamoy mga signal sa atong cellphone, way internet, way connection sa wifi uban pa. Murtag matarantar, di ba? Murtag matarantar. Pero kinahanglan tang matarantar kung wa natay connection sa Ginoo. Nga wa natay ampo-ampo ngadto kaniya. Mura na taog di ta anak ngadto sa atong amahan. No? Nga apil siya sa atong system sa atong kinabuhi. Kay siya ang connection natong tanan. Og diha sa atong pagka-konektado ngadto kaniya, ana ay kinabuhi kanato tali sa amahan og tali sa anak ngadto sa amahan. Hinaot unta. Palihog manindog. Atong litukon atong pagtuo. Nagato kami sa Dios sa ngamahan magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit.